Giinagurahan na sa lokal nga panggamahanan sa lungsod sa Esperanza ug sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang duha ka andanang Regional Evacuation Center gikan sa DPWH Caraga. Gipatindog kini sulod sa 1,200 square meter nga luna sa barangay poblasyon nga nagkantidad og 36 million pesos. Ang nasabit nga pasilidad kayang maka-accommodate og 30 ka pamilya o 150 ka mga individuals. Aron mamahimong haruhay ang pagpuyo sa mga mapakwit dinhi, kompleto kini sa mga amenities sama sa infirmary, labhanan og drying area, kasilyasan, kaliguanan ug uban pa. Sumala ni DPWH Caraga Region Maintenance Division Chief Engineer Cristina Luz Kakayan, gisiguro nila ang kalig-on sa maong struktura alang sa safety sa mga mogamit niini din gawa sa magamit nini isip evacuation center, pwede sab kining magamit nga venue sa mga trainings ug uban pa nga nagkalain-laing mga kalihukan. Sumala usab kay PDRRMO Officer Armando Gomez, ang Esperanza ay katulong nga lungsod sa probinsya sa Agusan del Sur nga adunay regional evacuation center. Pinaagi na sa rekomendasyon sa Office of the Civil Defense kon OCD Caraga ni adtong 2017.